Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And gave me dignity. Gusto kong magmalinawon si Nobi. Ingon man, hayag ang ugma sa bata. Unsa lagi ang imong plano? Muhangyo ko nimo nga sabton mo ang akong plano, ma. Unsa lagi ka na? Magpalayo ta din eh. Moabroad ta. Kauban ka. Musugot ka, Sinobe? Dili gid mo sugot si Nobi nga moabroad mi kung dili ka kauban, ma. Mao nang ikaw may akong gihangyo karon aron. Kung musugot ka, ikaw may mohangyo ni Nobi nga mamiya ta din eh. Kuan, di man gid ko makasugakod anang sobrang tugnaw, Alma. Musugot man ko ba nga inyo lang kong biyaan din, he? Kamu na lang panglarga. Dili lagi mo sugot si Nobi, ma. Ang iyang gusto nga dili ka malayo niya. Alma. Kinahanglan mo sabot ka sa kong plano, ma. Aron dili mi magkabuwag si Nobi. Oh, anong magbuhag man sad mo? Kesula na kay ko din mao eh. Mas nindot po'y anak Amerika. Bisag asa basta layo lang din sa Pilipinas. Ni adin ang mga samok. Nahadlok di ay ka ni Jack, Alma. Wa ko'y gikadlukan. Pero dili lang ko gustong samok. Nala, sige. Suwayan ako hangyo si Nobi. Pero kung dili siya mo sugot, wa ko'y mahimo. Gihangyo ka ni Alma? Sabta na lang ang tinguha ni Alma, anak. Aron dili mo magkabuwag. Mas maayo man sab tingalig magkabuwag ming duha. Unsa? Nobi, paglaro diha, ha? Kung tinuod nga may labot si Alma sa nahitabo ni Ronel. Naimutang sab sa makuyaw nga kahimtang ang among kinabuhi ni Laki. Siguro aon ka ng butanga, Nobi. Kinsa man say makapaniguro sa ilang gipasangil ni Alma. Amot lang. Pero tuwa naman ka sa kapulisan ang auto ni Ronel. Gusto lagi untang makigsulti si Ronel na ako. Anak, naluoy ko nimo. Nahibaw ko, mahait ang imong salabutan. Ihatag ko nimo ang tanang hikayon aron masulbad nimo ang imong problema. Tabangan ko ikaw sa pagampo. Ang akong cellphone. Oh, si Ronel. Ako baka ni siyang tupagun. Pala na. Nganong nanawag man ka? Gusto lagi ko magkasulti ta. Please, O sa meto pa nagsultihan? daghan, Ruby. Daghan. Please, atagi ko kigayon nga magkasulti ta. Okay. Milikaw na si Alma. Asa man ta makita? Ug unsang orasa? Nanawag na sad si Ronel. Unya makikita ka niya. Mayo tingali makikita ko niya, ma'am. Aron masayod ko, nganong si Alma gyud ang gipasanginan sa pagkadisgrasya niya. Ikaw la unay mahibaw ni Laki, ma. Ayaw pagdugay, ha. Tingalig manawag si Alma. Ako lang dado ng akong cellphone. Aron kung manawag si Alma, makatubag dayon ko niya. Nahibaw ko. Wa ka gyud mahimutang. Mahimong nasamok ka tungod sa gitugan ni Jack. Pero ang labing nakasamok sa imong nauna, mao ang kahimtang ni Ronel. Ma, Nak, bisag dili nimo ang kunon. Pero nakita ko sa gilaw sa imong mga mata, ang kahadlok nga tingalig tinuod ang maong pasangil. ma, Nahibaw ko, Nobi. May pagbati ka ni Ronel, pero imo lang kining gipungan.
Ayaw nako himo ang katarungan, anak. Aron ka mag-antos. May anak ka na nga nakinahanglan sa imong pagpangga, sa imong pag-atiman. Og labaw kong nasayran nga ang imong kasing-kasing nagpaninggit na aron malipay ka na. Niyan ang kalipay nga way katapusan. Salamat nga, misugot si Nobi nga makita mi. Hinaot nga, way makasunod niya. Ako singingnan nga, manuktok lang siya kaduha. Aron masiguro na ko nga siya nang miabot. Nahadlok ko. Unsaon ni buhato ni Alma nila. Say gayon nga mapamatud-an yun nga doon ay labot si Alma sa nahitabo na ako. May nanuktok. Sinubi na gid ron. Salamat. Salamat nga wa ko nimo pakyasa. So dayon. Dili ta magdugay ha. May nakasunod nimo? Nag-order di ay kadaan? Oh. Abi na kong nasundan ka. Nagmatngon ko, nga way makakita inig soda ko din sa giingon nimong function room. Mga uno na ta. Busog pa ko. Nga bang nag-order pa man ka? Gigoto man gud ko. Saw ilang gud ko. Sige na lang. Aron madali ang atong panagsulti. Ako rin rabang gibilin sila kini mama. Ayaw ka bala ka. Dili ta kan ngayon. Mga uno na ta. Uy, Jack, ni aman lagi ka. Niya si Nobinan? Ay, wara ba din Oh, ayun din siya. Namalit pag vitamins ni Lucky. May toyo kang nobi? Unsa man na? Gusto lang kong magsusikon. Iya na bang nasudyaan si Alma? Bahin siyang gibuhat sa break sa auto ni Ronel. Jack, seryoso ba ya ang maong pasangil? Ngano? Nasakpan na ba di ay gyud nga doon ay dakong kalabutan si Alma sa maong disgrasya? Well, padayong pang nagsusi ang mga kapulisan niini. Pero para nako, way laing makabinuang sa break sa auto ni Ronel. Si Alma ragyot. Unya na lang unta to nimo tug-ani si Nobi. Kung klaro na gyud nga doon ay labot si Alma sa maong disgrasya. Karon, nahasol ba ya pag-ayo si Nobi? Gusto lang kong makapangandam si Nobi nang... Unsa man? Waagid mo to o si Nobi sa kong gitugan niya? Kon ako pa kaha si Nobi, Jack, maglisod kog tuo. Maayo man si Alma namo. Inatiman ni Alma ang panginahanglan namo. Hangtod na gani ang bata. Pero kuyaw nang kuyaw. Kung buhatong taming ni Alma ang bata, aron gyud siya makabaws ni Ronel. Laliman bugod ka? At ubangan gyud namo sa mga kaubanan ni Nobi. Giangko ni Ronel nga siya'y amahan sa bata. Humana ang pagkadisgrasya ni Ronel sa dihang iyatong gibuhat. Busa nga nung naabot man sa inyong hunahuna nga si Alma mo'y nagmaniobra. Tingalig may nasayran na si Alma. Ay, ambot lang, Jack, ambot lang. Bisag ako maglisod ko sa pagtuo sa inyong pasangil. Kung di mo mutuon ako, hindi ko mamugos na. Pero, kinahanglang dunay buhaton si Nobi. Aron malikayan ang akong pagduda. Sigurado yun ko, nang. Sigurado yun ko. Ang bata mo'y buhatong kasangkapan ni Alma. Aron dili malayo niya si Nobi. Salamat nga imo kong gisawan. Madugay kita din kung dili ka na ako tumanan sa imong gusto. Nobi, Wa lagi kunitay sa kamot. hangtod ba karon? Huwag kagayapon mo to nga na-inlap na ko nimo. Tuhoy ko, Nobi. Naikukma ko nimo. Netong higayon nga, kalit ko milan ka. Nagpangita ko nimo. Galing lang,
Layo kayo nga akong giadtuan. Ug mahadlok sab kong manawag nimo. Kitingalig ang tumboy mo ay makatubag. Unsaon ko man sa pagtuo sa imong gisulti? Nga daan man ko nimong gipasidan-an nga wa ka mahigugman ako. Dili ka lagi hapon mo tuo nga. Mitambong gyud ko sa adlaw kanus-an nimo gihimugso nga atong anak. Naipaw ko nga magkinahanglan gyud ka nako. Say gayon nga ihimugso mo nga atong anak. Hinungdan nga gipabantayan ko ikaw ni Chukoy. Unsa? Niabot ako gikan sa Boston pero wa ko mo pauli sa amo. Kay maugi akong tuyo nga kung dadon ka na sa ospital, maka-assister dayon ko nimo. Kipati ko ang kaluoy nimo. Dili lalim sa imong bahin nga ihimugso ang atong anak. Hinungdan nga mihangyo ko sa doktor nga akong amo sa una aron makasud gawas ko sa ospital nga imong nahimutangan. Apan, gipasundan tagyo ka ni Chukoy. Ingon ka niya na kabililon sa akong kinabuhi, Nubi. Ikaw o kang atong anak. Sadyang dito na ko sa delivery room. Atol nga biyahe si Alma. Kipati ko ang kahawa. Nga sa akong kalisod, ako rin nag-antos. Maglisod gani kong utong ano magawas na lang unta ang bata. Gigunitan ko kugot kaayo ang imong kamot. Aron dili ka malusno. Sadyang imo kong gigunitan. Gibati ko nga ako na ang kalibutan. Kompleto na ko. Ug sadyang nabatyagan ko ang kahugot sa imong pagkunit. Murag gusto sab sa atong anak na magawas na. Hinungdan nga gipanghusgan ko ang pagutong. Ingon mo, anak, kamahal na ko. Pero dagan og sa kapal kung mapadauta sa atong kahuyang. Kung ipatigbabaw lang nato ang atong pagbati, kung sukla nato ang gusto mo babag sa atong duha ka pagbati, kita, mauwi mo daog. Awahi ka nang may abot sa akong kinabuhi. No, dili pa uwahin, Nubi. Tukani ko, nahigugma ka ba na ako? Tukani ko, Nubi. Awahi na, Ronel. Dili, Nubi. Kung nahigugma ka na ako, andam ka mo fight sa atong duha ka gugma. Kung nagmahal ka sa atong anak, dili ka makatugot nga magdako siya nga maglibog kung kinsa gyud siya. Una ang paghinumdum diin ka last nga may parking. Aron mahimo ng tinaw ang tanan alang ka nako. Please. Tupagaon ako. Nahigugma ka ba na ako, Nubi? Ha? Nubi? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!